Ha? Iba na abot mo pagluson. Gig. Oh, Manila. Dito ka Unsay rin reaction, Manila. unsay reactions ko dito? Unsay reactions mo? Nalipay sila. Di, ako rin magidaog sa akong pagka-hype. Kana mag-live ko. Di ka na rin mag-kuhan dito. Tiner mo. Sabay po sila. Tawanan kaya, tagang storya. Sige. Sa Manila, gig na mo sa Manila, no? Ang Mandawin Nights, migo mo silang James Reid. Migo silang James Reid. Nami sa gig dito, naabot pinaw na James Reid. Ulo, daga, ang mga tao dito, ang mga chicks, kaya ulo, si James Reid naabot. Ano ba? Hamis yung nong. Yung mo to, harapod ko. Kanang okay lang. Wala kay ko ni interact niya. Pero mo to nagdagan kay mga gitapukan ano. Sus kay ang Mandawin Nights man gadag James Reid, ang Cookies gadag Junmar Pardo. Junmar Pardo. Igante kay na amigo na Junmar. Bro, kana si Junmar bro, adyo na libo bro, mura na kita. Kanang mura kanang tambay ra ba? Tambay na ba? Relax bitaw ba? Sabi, wala. Mo to gidaan ako. Ha? Wala ko kon kinsa. Ha? Ag basketball player ba? Tason ko. Ay, bulok. Wa ko alam mo ganang As basket. kayo. Di ka nang taga Cebu ba? Kanang five-time MVP, kanang PBA. Ayawa. Kailan naka-announce? Kabantay naka-announce? Ay, agatong gi-post nimo nga agatong katong sige post ni Cookies. Tumurag na ngawan mo ko. Katong mag-sound trip atong kuan. Di ba? Mga kana siya. Kato eh. Siya ba number one na basketball player sa PBA history. Ang pinakadaghan og kanang mga pinakadaghan mga awards. Pinakadaghan og number 1. Mo ba? Abi na og si Alvin Patrimon. Oh my God! Wow! Yo. Ito ayun 2005. 2005 wala na. Wala na, retire na. Wala na, bay. Akong imagine na nagato pamangtik sa una. Out. Kaya Alvin. I've been Pachimono. Yan!